mga ka-LC. So, ang atong menu karon is everybody's favorite pizza. So, ang atong lutuon is low-carb version. And then, quick and easy, kay no bake, and then sa kalaha lang giluto. Okay, let's do this! Okay, so mauni ang atong ingredients. 1/2 cup almond flour, 1/2 teaspoon xylem husk, 1 tablespoon melted butter, 1/2 teaspoon asin, 1/2 teaspoon garlic powder, pinch of ground pepper, 2 ka itlog. Then sa atong garnish, kamatis, atsal, low carb cheese or chivital, low carb ketchup. So atong sugdan. Okay, so 1/2 cup nga almond flour, dry ingredients tano. So sukdo nato ni pila ka kutsara sa katong walay measuring cup. So 1 2 3 4 5 6. So approximately 6 ka kutsara. Okay, sunod is ang xylem husk. So 1/2 teaspoon nga xylem husk. So i-transfer nato sa kutsara, no? So mga tunga siya ka kutsara. So katong walay measuring spoon. So tunga sa kutsara. And then sunod, pinch of kanang pepper. And then asin. So 1/2 teaspoon gihapon natong asin. And then garlic powder. 1/2 teaspoon gihapon na siya. Inanak kadaghanon. And then i-mix lang dahil nato ang dry ingredients. And then wet ingredients na ta. So 1 tablespoon of melted butter. Dayon, 2 ka itlog, then i-mix na to og ayo until ma-incorporate na ang atong dry and wet ingredients. So, mailhan nimo na siya nga tarong nakapagka-mix kay silky na. And then, sunod, so i-ready na to ang atong mga garnish. So, muna akong gamit chivita, low carb ni siya. And then, so sa isa ka pack, no, ginabudget na ko siya in a month. Kay lisod man kayo ang low carb nga cheese, dili man dali-dali makita sa sari-sari store. And then sunod na adayin ko yung ketchup dire. So Heinz is 4 grams ang sugar ani. So gamay lang atong gamiton. Kay napod siya 5 grams na carb. So gamay lang yun nga pampalasa. So ako lang dayon i-grate ang cheese, then sliceon ang green bell pepper, dayon ang kamatis, full sliceon, and then ready na ta. And sunod ani, i-preheat lang dayon nato ang kalaha, then kamulong preheat, taplasan nato butter aron sure ang dough dili mo pilit. Then i-low heat dayon nato, ayha dayon nato i-spread ang atong butter. So i-spread lang siya pinatin. And then takluban dayon ni siya. Once makita na nimo ang ibabaw nga medyo uga-uga na, pwede na nimo lilion ang ilalom kung sakto na iyang pagka-brown. Mailhan nimo na siya nga kanang sakto na kay medyo brown na ang ilalom. So, ang pagluto ani is 5 minutes lang sa pika side, 5 minutes po sa pika side. So, low heat lang jud tano aron dili mapagod, and then maluto og ayo ang atong dough. Pag humana ni kung okay na sa pika side, so pwede na dayon nato ni siya ibali. Pero kung dili pa ta satisfied, give another 5 minutes para maluto og ayo ang pika side. So kung okay na, utangan nato siya gamay nga Heinz ketchup. So gamay lang kay para dili siya ma-over ang carbs. So ang cheese, ang green bell pepper, ang tomato, and then butangan na pog cheese, takluban until ma-melt na dayon ang atong cheese. So pag humana na, ready na dayon. Okay, naara ang atong quick and easy pan pizza. So, kung gusto ninyo dugangan ang cheese, pwede rasad, pwede nyo butangan og ground pork, ground chicken, or beef loaf, diba? So, nara, ready na. So, taste test na ta.
Okay, that was it mga ka-LC, ang atong low-carb pan pizza. Salamat guys sa pagtanaw. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching. Amping!